Subay sa pagdagsa sa mga pasahero sa Mactan-Cebu International Airport, seguridad sa mong tugpahanan mas gipahugtan pa. Siluan meron din sa report. Inanay ng midagsa sa Mactan-Cebu International Airport ang mga pasaherong gikan pa sa ubang mga dakbayan o probinsya nga buot anhi sa Sugbo mobakasyon alang sa Semana Santa. Sama niining maglive-in partner nga sila sila ug allan nga nagplanong duha ka semana gayud nga mag-istar sa Sugbo. Ilang gibutyag nga nabatigan na gayud nila ang pagdagsa sa daghang mga pasahero tungod sa pagka-delay sa ilang flight. Alas 6 sa buntag unta ang ilang flight gikan sa Manila paingon sa Sugbo, apan alas 10 sa buntag na sila nakabiya sa kauluhan. Sorry to say na may delay po ang flight. Siguro po because of the surge ng mga tao dito sa Cebu since it's a travel destination. Matod ni MCIA General Manager Julius Neri Jr., ugma sa gabi pa magsugod ang pagdagsa sa daghang mga pasahero kay ang uban aduna pay mga trabaho kutob ugma. Base sa data nga nahipo sa Mactan-Cebu International Airport sa gidaghanon sa mga pasahero nga niagi sa mong tugpahanan atol sa Semana Santa sa niaging tuig, miabot kini sa 230,133. Dakong bahin ni ini gikan sa domestic flights o gipanglantawan nga mas musaka pa kini karong tuiga. Pero among the locals food, Semana Santa, a lot of people go on vacation or come home to the province from Manila or from other local areas. So daghan sang locals. Ganiha, gisusi sa MCIA General Manager ang tanang upat ka mga help desk nga gimuntar sa Terminal 1 ug Terminal 2. Subay sa pagdagsa sa daghang mga pasahero ning Semana Santa, gipahugtan na usab ang seguridad dinhi sa Mactan-Cebu International Airport. Gikan sa Security Condition 1, giisa na kini ngadto sa Security Condition 2. Nagpasabot nga dunay higayon nga gikinahanglang hubuon ang sapato sa mga pasahero ngadto na sa final security screening. Epektibo ang Security Condition 2 hangtod sa Abril 20. Gilusad usab karong adlaw ang ilang virtual map kiosk aron makahatag og giya sa mga pasahero sa nagkadiang mga amenities sa tugpahanan. Samtang kini ang pipila sa mga pahimangno sa MCIA ngadto sa mga pasahero sa airport. Three things. Firstly, be sure that you did not accidentally bring any bullets. Okay? Secondly, please never ever tell a bum joke. And number three, be very, very conscious about your power banks. Please buy only high-quality power banks. Uban ni Marlon Melgazo o Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.